Naangol ang magtiayong senior citizen samtang nadasmagan usab ang tulo ka mga sakyanan human gipang daru sa usa ka pribadong pick-up sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City. Gikatahong gikan sa lungsod sa Cordova ang naasoyng pribadong pick-up ug padung-unta kini sa Barangay Poblasyon. Dili hinuon ingon ni ana kakusog ang dagan sa pick-up apan makita sa CCTV nga gidaro ni ini ang naagian niyang tricycle, usa ka SUV ug usa ka motorsiklo. Lakip na ang magtiayong senior citizen nga milabang ni atong higayuna ug ang police outpost sa dapit. Medyo dangog usab ang dalan ni atong higayuna kay mao'y paglurang sa kusog nga uwan. Hinuon matud sa Lapu-Lapu City Police, nagpaalin pa sa tambalanan ang naasoyng mga senior citizen ug luwas na sila sa makuyaw nga kahimtang. Giabagara usab sa nagmaneho sa pribadong pick-up ang gastuhan sa tambalanan sa mga biktima, lakip na ang mga danyos sa mga sakyanan. So, gi-hold siya na to temporarily pag Sunday, kay bay-way man niyang nabanggaan, pero right after pag Monday is na-settled man niya tanan. Kita to dako ang damage, pero siguro nabayran na niya tanan, kay na-settle naman sila.